karang video day guys kay mag-utan na sa tag Bisaya. So una ni kadaghan ko guys mag-utan. Anahan ko og daghan og sagbot kay lami kay atong kaon. Para paniud to ni guys, dala na sa ni panihapon. Okay. Ito man ko sa kong miga na ngayo ko utan nun. Aw kamunggay ra noon. Palit ni na akong agbati guys. Hapit na sad ko kay galakaw man ko. So guys, kamo diha mas kay sikay lang gid no para makakaon lang gid ta. Okay. Saon man nato nga ang agmurason ta nga sa atong kalisod. So kung mulihok ta, mabuhi gid ta. So always na gid ang mga padayon og maning kamot. Kay narabatay mga anak. So naaman ni subak usa ka putol isda guys kay gabi ko dyan yung gilain kay hinatag sad na siya pinarito. So maura na siya guys, ato nang timplahan og bitsin ya asin agay nagkurog ang kamot guys, gutom na. So gigutom na jud guys kay na nangausik na ang asin. So salamat guys yung tanang suporta guys, pag suporta sa akong mga video kung asa manabot bahalag simple sige lang ko gautan diring dapita. So haggard kay itong naon ring dapita guys. So, smile lang ta bahalag pobre, at least buhi ta unya lagsik ta og panglawas. So always utan. Okay na kay ni panudan guys. So, thank you for watching. So, loto na guys. So, ready na ta paniod to. Thank you so much. Bye.